Genesis chapter 20. Si Abraham nag-ingon nga si Sarah igsuon niya. Gikan didto mipanaw si Abraham padulong sa yuta sa habagatan. Ug napahaluna siya sa taliwala sa Cades ug Shur. Ug nagpuyo siya nga dumuluong sa Gerar. 2. Ug miingon si Abraham mahitungod kang Sarah nga iyang asawa. Siya akong igsuon nga babayi. Ug si Abimelech nga hari sa Gerar nagsugo ug nagpakuha kang Sarah. 3. Apan ang Dios miadto kang Abimelech nga sa damgo sa kagabion ug siya miingon kaniya. Tan-awa, daw patay na ikaw tungod sa babaye nga gikuha mo, kay siya asawa sa usa ka tawo. 4. Apan si Abimelech wala pa makadangat haduol kaniya ug miingon siya, Ginoo, patyon mo ba usab ang nasod nga matarong? 5. Wala ba siya sa iyang kaugalingon mag-ingon kanako? Siya akong isuon nga babayi, ug siya usab nag-ingon, siya akong isuon nga lalaki. Sa pagkahingpit sa akong kasing-kasing, ug sa pagkahinlo sa akong mga kamot, gibuhat ko kini. 6. Ug miingon kaniya ang Dios pinaagi sa damgo. Ako usab nahibalo, nga sa pagkahingpit sa imong kasing-kasing gibuhat mo kini. Ug ako usab naghawid kanimo sa pagpakasala bato kanako. Ug niini ikaw wala ako kutuguti nga matandog kaniya. 7. Busa, karon iuli ang mabay sa iyang bana, kay manalagna siya. Ug siya mag-aampo alang kanimo ug mabuhi ikaw. Ug kung dili mo pag-uli siya, nasayod ka na, nga ang pagkamatuod mamatay ka, uban ang tanang mga imo. 8. Ug si Abimelech mibangon pagsayo, ug gitawag niya ang tanan niyang mga ulipon. Ug gisugilo niya kining tanan nga mga butang sa igdulungog nila, ug nangahadlok ang mga tawo sa hilabihan gayud. 9. Unya si Abraham gitawag ni Abimelech ug iyang giingnan siya. Unsa ba ang gibuhat mo kanamo? Ug diin ba makasala ako batok kanimo? Nga nagdala man ikaw sa ibabaw nako ug sa ibabaw sa akong gingharian ug labing dakong sala. Gibuhat kanako ang dili angay nga imong buhaton. 10. Ug miingon sa Abimelech kang Abraham, unsa ba ang hingkit-an mo nga nagbuhat man ikaw niini? 11. Og si Abraham mitubag, kay naghunahuna ako sa pagkatinuod, sa pagkahadlok sa Dios, wala niining dapita, ug ako pagapatyo nila tungod sa akong asawa. 12. Ug labot pa usab siya gayud akong igsuon nga babaye nga anak nga babaye sa akong amahan, apan dili anak nga babaye sa akong inahan. Ug siya gipangasawa ko. 13. Ug nahitabo nga sa gipagula ako sa Dios sa pagsuroy-suroy gikan sa balay sa akong amahan, ako miingon kaniya. Kini mao ang kaluoy nga imong ipakita kanako, nga sa tanan nga dapit diin kita makaabot, mag-ingon ka mahitungod kanako, siya akong igsuon nga lalaki. 14. Unya si Abimelech mikuha og mga karnero, ug mga baka, ug mga ulipon nga lalaki, ug mga ulipon nga babaye, ug gihatag niya kang Abraham, ug iyang giuli kaniya si Sarah nga iyang asawa.
15. Ug miingon si Abimelech, ania karon, ang yuta ko anaa sa atubangan mo. Pumuyo ka kung hain ang ginahuna-huna mo nga maayo. 16. Ug miingon siya kang Sara, ania karon, gihatagan ko og 1,000 nga salapi ang imong igsuon nga lalaki. Ania karon, siya mao ang tabil sa imong mga mata. Sa tanan kauban nimo, tungod ni ining tanan, ginamatarong ikaw. 17. Og si Abraham nagampo sa Dios, ug ang Dios nag-ayo kang Abimelech, ug sa iyang asawa, ug sa iyang mga ulipon nga babayi, ug nanag-anak sila. 18. Kay gisirahan gayod ni Jehova ang tanan nga taguangkan sa panimalay ni Abimelech tungod kang Sara nga asawa ni Abraham.